Squishy! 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 Nindot kayo akong squishy nga dulaan, bay! Humo kayo! Relaxing pa jud kaayo sa kamot! For sure, maibog si Bakikang ani ako ang squishy nga dulaan. Kay wala man siya ingon ani, trending baya kaayo nino. Kato si Bakikang, hangtod karon nagsayaw-sayaw pa to. Kay wala man siya kabalo nga trending ning squishy toy. Daan ko palagi, puara si Bakikang nagsayaw-sayaw gyud ay. Bakikang! Oh, kita kaani Bakikang? Unsa naman pud nagata? Wala ka kailaan ni Bakikang at trending man ni sa YouTube? Squishy! Ha? Squishy? Wala lagi ko kabaluan agata. Alangan, sige ra mo kag sayaw-sayaw god. Wala man kay tanaw-tanaw sa YouTube. Laos naman ang sige. Ana-ana, sige ana-ana oh. Ang bago na pud nga trending karon, kanang magpislit-pislit aning squishy. Relaxing kaayo. Bidaw be, perma daw ko. Ah? No, no! Bawal manghilam. Pasig imo ning gubon. Pagpalit og imo. Pero Bakikang, dili ka kaapod og palit ani. Kay mahal man ning squishy. Tanawa ra gud oh. Dili gyud siya mapislat. Unya, pislaton ako na imong ilong. Okay ra. Kay pislat na nandan. Pero wala jud ka ani. Suya si Bakikang. Suya si Bakikang. Nge, nganong masuya man ko nimo? Nga naaman ko'y makaon. Hala, lamay lagi na nga makaon. Unsa di ay na Bakikang? Kani agata? Fungibar man eh, lami kayo. So ka agata? Kabyuhan ako na imong squishy toy sa ako ang fungibar? Hala, sige Bakikang, musugot ko oy. Tapos magpapalit ako og usab og squishy ni Kuya. Sige, sige agata, dara! Dara Bakikang oh. Ay, makasabay na daw siya sa trending bay. Diya sa ka Bakikang ha kay magkaon sa kuan eh. Salamat. Bye-bye! Unsa day na ani ba? Pero nindot po siya no? Kay relaxing kay sa kamot. Mao ba ka jud ning squishy no? Yay! Nindota jud day ani oy. Relaxing kay sa kamot bay. Sige, ka katawa. Unsa din na? Kale, squishy man ni kuya. Unsa squishy? Trapo man na sa plato, sponge. Ha? Squishy man daw ni ingon si Agata kuya. Squishy? Kaklaro na sponge oh. So giatig ra jud ay ko ni Agata. Time sana be? Ako asa daw i-research sa YouTube ang squishy be? May pa, aron makaila ka. Bantay lang jud to si Agata o giyakong giatig ha? Daw? Hala! Ha? Dili jud ni squishy! Trapo jud ni sa plata! Agata! Hala, nakabalo na siguro si Bakikang ba? Nga dili to squishy toy. Bantay lang jud ka Agata! Magkita ta ko sa subagay man jud ta ba? Napost lang ang sponge sa